Tapos di mo ka nagkuhan na, katong guma. Lamay una, long, kaya sa ning una, dong, ara namang yun akong gutuma, dong. Ganito na yung mga dong. Mga kasata dito sa plaza. Mga kasata dito sa plaza, kailangan dong, kailangan lamay rabutan, tunan, dong. Liritas, hawan-hawan, Sige, dong. Nay. Liko direk. Nahilot na gid sa plaza na, no? Asa di ba sa plaza? Bursula? Di pangalan nga plaza na eh. Nindot ni nga plaza, dong, kay din. Wala na, nakalagi ko andrin na hiyo. Nay mga dinosaur na hiyo. Mga kasata dong. Ang mga dinosaur na yun, naglugad-lugad dila, Nay. Nindot kayo sila naog, Nay, no? O, nindot. Magpakuda ko niyan, dira, Nay. Pagkilig, lingkod. Ano na, sana? Sige Nay, daw. sa man yung regalo, Nay. Sige, okra sa nang yung regalo, dong. Hala ka nindot sa regalo nila, Nay. Paborito na, Nay, walong. Nanay? Hala ka nindot, Nay. Mga malimbil, bayabas. Kalami, Nay. Salamat kaya ni mga balingbing na yung mga bayabas, Nay. Asa man kanina, sinangamot ka, Nay. Dili, maurag yun akong naapod, napalit na sa tindahan, dong. Ay, salamat kayo, Nay, ha? Nay, kauna na ako ni Nay. Kauna na ako ni Nay. Magpansa ko diri. Ini regalo ni Nanay. Uy nga. Si Nanay ba? Sige na lang siya. Hindi na naman po kung magpakita nga. Nalaing ko sa iyang regalo. Pero naman po ni siya. Mga balingbing bago pag hindi siya nga bunga. Oh. Saan si Nanay? Gihilaw-hilaw niya niya itong kuhan. Giluok pa niya ang balingbing dito. Hilaw pa kaayo. Oh. Pag yung kamaya. Mahal na na. Kasi mag-uol po si Nanay kaya nagreklamo ko sa iyang regalo. Ning kamot po na pa rin siya kat-kat. Hulog ba ni siya. Pake niya yung tili ka ng kampra. Dagko na! Nasa mo ka dili? Nay! Salamat kayo! Ang regalo! Salamat kayo, Nay! Salamat sa todo ka balingbing, Nay! Tamis! Kayo mo balingbing, Nay! Unya na na daw. Ano sa takay? Magkuan ka. Ay, kanindot sa imong award dong. Ano na? Basta ha? Certificate of Recognition! Ano na? Ang hawak sa bangkong. Ano na? Ako diyo. Top 2 in English. Pagkita sa mga unso, anak lang bright. Pagkita sa mga unso, anak lang bright. Nay! Isa na dong. Sige, ibuton sa na dong. Ano ang sa dinami ang atong sudan? Labi nga dong. Labi nga dong. Long kay buhay. Ano na, Nay? Nay, ano sa maning happy natin, Nay? Mato man siguro ning gigaan sa ero. Dili. Oh, dili na. Pusta na lang. Ay, karami! Sudan long. Ajo sa long. Magkutsarot ta. Siguro na. Oo, tagdaay mga classmates nimo. Kaya pag na. Di Ano ba na, long? Nay? Yay! Hala! Nakabulat ka sardinas long. Hala, kalamin, Nay, oh! Sige. Naista na, oh! Abi long. Dili. Dili, anak ulo. Ano sa man din, Nay? Kaya ano ang bitaw to, Nay? Dili, gituluan lang ko sa tindira. Inaon ko ni oh. Hala, dali lang kita, April, Nay. Kusgan ka, Nay. Unja long. Kani, ayaw ko dalong. Kay ato man ang iswa unja panihapon, katunga ratong ko ni. Sige, Nay. Nay, ako anan yung lata, Nay. Akong kuanan, Nay. Butangan akong labog nga kanon. Nay, Oh, unja ragma. Sudan na natin ng hapon. sige na, Nay. Kuhaan ako ng lata, Nay. Kaya akong butangan og kanon, Nay. Sige. Sige na, Nay. Oh, sige ikaw. Yon, sige. Ay, sige, Nay. Sige, Nay. Mukha ano lang ka, Nay. Ano ito sa ko sa tindahan, manghuwang ko og silupin kay atong butangan. Sige, Nay. Sige, Nay. Sige, Nay. Sige. Paghuwat siya ha. Hindi na ako ba sinabi. Kaan sa din ang mga supin sa Dinas. Na akong kaunan ni tanong. Saan yung kayong bata ba dagang pakayong sabaw? Nabalang ako. Wala pa si nanay nakaamot. Layo kayo ang tindahan niya. Ito po siya dito sa tindahan sa unahan. Ano yun naman? Hindi naman ako sinila ko sa kabuok. Hindi na ako sinila ikaon man sa area na. Naantay ang iring na. Inulugay mo. Matanday na so. Sabuan ako. Bigyan sila na. Sino ka ba kami nga na? Kaya ikaon rin. Mag-awan sila na so. Ano na si nanay? Long, dala ko lang. Anay! Nasaan ka na? Nakairang na kayo. ko. Handa ka doon dito. Nanay, uy! Gipahangja ko lang. Handa ka si nanay. Asa makakwarta na? Secret. Ay, salamat!
nay. Tara nay, imuhan na bilin na yo. Imuhan na bahin nay. Lo! Asa na mang sardinas, Lo? Nay, nairing diri ganihan na. Ano nay gibugno ko nay na. Ano, wala man mo bugawa? Wala na lang nay. Wala tayo isudan na ni unyang gabi eh. Wala na nga nay. Isa na lang ang nabili nay kay nagbuo ni awen di sukol man na nay na ang dinosaur ni dool diri ang dinosaur. Napaluto. Wala ano nay gikaampot sa dinosaur. Ay, sagdi na. Hala. Ano na ko dito sa balay, Lo? Naranay ko to imo isa ko niya sa ato ang kuan katong sabaw nato nay. Magtinula baya ka nay sa gulay. Dara ba unta kong sulupin? Ayan nanay, di ka man sa iring nay, na man iring mo. Ayan na salamat nay. No. Buto na nay, nay na. Buto. Ay, wala ka Ay, sige nay. Pares na natin kukukulin nay. Oh, parehas na. Ano nay dali kay color nay no? Isa ra mo lagi nakaladok nay. Isa ra kaladok na ka. Taga doon yan. Ato naman yung balon ka sa balay. Dali, Lami kayong taklop nay. Ayun ni, Lami kayong taklop nay. Mamagod tayo baso. Ako pa man ibutang nga kanon nay. Ano naman ang lami? Grabe hay po galunga. Gadyo po ka makabadlungan ng iring na. Sige, kaon. Pasaylo ako nay. Okay ra. Kaya madadapa mo po. Muli na tanay. Hindi na kasi magabian ta mo tabak para bata og baryo wak-wak. Ano yung certificate? Tara. Tara na nay. Tayo na nga ako ngayon. Wala ba ito sinanay kabalo nga ako rin gitaguan na akong kanon. Ako tingin nga yung mga kaon. Mula ko na napunto kibiyaan ako ni nanay. Magkabiyaan namin.